Ano yan? Ha? Alam mo ha? Wala silang kamalay-malay. Oh no! Sila. Nakita ata, nakita. Hindi nakita, hindi. Hindi makita. Kala mo ah. Wala akong content ngayon, kaya ito na lang. Oh, payusi-yusi ka pa. Oh, oh. Ah. Oh no! Ay, tata. Di mo makita. Kala mo. Ha? Oh. Yan ako. Yun na, hindi nakita. La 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 la. La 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 la. Yung pusan, mahilig magpa-cute-ay, cute-ay. Laging bumumuti-ay, cute-ay. La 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 la. Kayo kuha paninda ha. Kayo hulog-hulugan. Sayaw kikay, sayaw kikay. Oh no! La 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 la. Ah, nagtago, nakita niya. Michael. Galit na lang. Yeah, ilan yan?